Patulog og sayo para mo matawag sayo. Para ang opportunity dili masayang. Hello, another day, another video, another jacket na po. Ayong adlaw sa tanan, no? Tagna og asa na pud ko padulong di sa Fishport. Mingaw ang kadalanan, wala kayo estudyante kay Sabado karon. Early grind, early hustle, early clout, mao na style diha. Gusto kayo mo kuig sa kong asawa sa Fishport pero wala siya ID. Kunani ka busy ang Fishport kada buntag. Dulong ko sa another storage van. Naiga order sa kuha nga taga Lagaw. Fishport to Lagaw is 17 kilometers. O kasabot na lang mi sa delivery fee, di ba? Early clout. Ay mangutana ba unsa kada ko ang Fishport diri sa Jensen? Literally saying dako gid siya. Kay start sa market 1 taman sa market 4. Nya lahi pa ni mga storages diri. Anyway, sa pila ka bulan na mong stay diri, daghan po ako nakatunan. I-order rin ni ma'am sa kuha kay duha ka belly, duha ka panga og sashimi 20 pieces. O sa mga ganahan mo order diha, PM lang. So gikarga na ako sa motor ang tanan akong produkto. Nya magkatawa ko sa akong forma kay mura kog baki. Tod na nako ang mga produkto, wala na kay ko nag video kay perti man dining disura. Kita na pud taog maa. Peace out, tisoy.